Asa man ma? Dali lang. Asa man ma? Asa man si Papa di ay? Ay, ginukay mo nga mahato na sa inuman. Ano Papa? Oy, sige na mag-inom. Uy. Kaya na na. Bus! Ay, Papa ba? Punta na sa kuan. Ang man po, sige na pag-inom. Pangwag gulay ani, ano nang panay pa itong bugas. Wala gini mga amahan po. Oy, dapat papauntag nagubigas yung ani. Oy, di na akuan trabaho ba? Hindi na. Tama naman siguro ni oy. Kahit sa ni papanihapon. Hindi ka na kunin kadali. Mas mo ni baligya ron. Hapon naman yung taon oy. Kumaghapon niya. Ma! Oh! Oh, nalang gulay. Saan na? Ako na ibaligya. Ay, sorry na dito sa kanto. Wala sa kutsilyo oh. Diba si Ma, dunggaban po ano. Magdali ha, hapon na. Lagi oy. Hapon naman tayo patigas ano. Gulay! Gulay mo diha, gulay! Ito, kapoy na ba? Aning hapon naman. Uy, mo kung kapoy na ito. Gulay, aning. Gulay! Gulay! Gulay mo diha! Gulay! Yan! Sila! Uy, gusto na ko. Ibugay na kayo lang dito po. Papa na. Uy, baka na makudaan. Sino trabaho mo? Kuan, ikaw, sino ba mo ron? Mo lagi uy, so ko mamamagad gulay bang. Kapoy na mo ano. Tama, day. Makaiwan sa inyo. Ano trabaho sa kuan ng ito sa isang trabaho. Ano nila? Sige, kuan dito. Dawan. Uy, unsa mo trabaho? Oh my God, basta. Kuan ang pagkaon sa man mo. Ban, kuan ma. Sigurado ka na. Wapo di kayo. Basta. Sige, uban. Bantay ka ha. Ato ko sa balay na ako, sa balay na ako. Lagi. Ito na ka. Sige, ato ko ha. Uy, sige na. Sige. Sige. Salamat kay Mar. Uy, kaugapa ni Sheila. Wala na, wala. Bye-bye. Uban. Hala. Sabot akong trabaho, uy. Pero bahala na. Basta makatrabaho lang siguro ko ani mo. Makulit ko sa balay. Bato kay mama. Managin sa ako. Toasted. Ay, malas ako mama. Oh! Ma, naku ingon sa imo ha, ma ba? Saman! Ma, di ba nakailan ka ni Sheila, ma? Oh! Kanya kung bagada sa una. Gwapo, guys, siya ma. Gwapo. Nag-invite ko niya, ma. Manako daw sa trabaho. Hindi, nagidaw, ma. Niya. Ako sa trabaho niya sa kuha. Ingon siya, nado isang nagpangita. Trabaho na kalit, mama. Uy, tapos hindi kagulay, ma. Wala halin, okay. Ay naman ni. Ikaw. No. Mautang sa bugas dito, para natin panihapon. Ah, sige, nangutan ko muna. Hindi na sa kumabi, kaya mga masa ko, marag-init, kayo, oy.